Lalaking nangangkong hubog gisikop sa Talisay City Police. Human pasanginling ng hinol sa 5 ka mga babae nga naligo sa pool nga nahimutang sa barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay. Lakip sa iyang gihinol ang 2 anyos ka bata. Ang report ni Femari Dumamo. Nagtingkagol sa bilangguan si Alvin Padillo, 27 anyos, taga-Dakbayan sa Subo. Human gireklamo sa mga babae nga nangaligo sa pool sa miaging Domingo. Gisikop siya sa mga pulis nga nadistino sa resort, human nakadawat og reklamo. With his friends, but it turned out na nag-commit siya og crime of acts of lasciviousness, victimizing 4 victims, including bata gamay. So, nadakpan ra pud siya dayon. Giyangko ni Padillo nga grabe ang iyang kahubog samtang naligo sa pool. Apan gingong wa na siya kahinumdum nga nakapanghinol siya sa mga pribadong parte sa mga biktima. Uling-uling kay birthday man gi ikuan mi sa kanang kuan boy ana mo. Dayon. Katuro sa tugo tayo mga mahubog ato. Masuk kalibutan nga kahikap ako. Ang karon ra sad. Katuro ka na ba? Katuro sad. Sa first nanghinol? Nangayo siya og pasaylo og misaad nga dili na gyud maghubog-hubog. Kasong acts of lasciviousness ang ipasaka bato kaniya. Samtang kapulisan ni pasadaan sa publiko nga usa kini sa bantayan atol sa sumbak kun summer vacation. We have already deployed our police personnel in these areas, mga places of convergence, tourist spots. This is a warning to everyone, no? Na while we enjoy the summer vacation, number 1, we must always consider that it's pandemic. Number 2, you should not commit crimes. Ni pay gayno sabog bank hopping ang kapulisan aron paghigpit sa ilang seguridad aron dili mabiktima sa kawat ug uban pang krimen. Samtang mga nag-foot patrol nga mga pulis ang nanghatag og face shield sa mga tawo nga wa niini. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.